Wala na ipanghambog haranang gitubag kay sakit po na nang ingin ka o mangguluwid sa ilong bitaw guys. Di lang tapod tamo buhi o usa ka words nga makapasakit sa daghan sa atong isikataw kay good morning. After the Domingo, after the minanay sa nakakay, tuha na nita yung sa dini. Di ba? Na Farmers Day, guys. After na rin. Tapos itin. Wash. ja guys, mao ni kadaghan sa mga tao. Di naman ko kadto mag-vlog grabe sa baa. Unto. Gila man yan guys, katao naman ako ganahan ko tamadon ko. Ganahan ka tamadon ka nay. Masang hapon di na dai Miss Bay ni nanay. Ja, di kan mi nakuha og grasya gikan sa gikan sa Ginoo. Ja, salamat dai sa Ginoo sa ako og tamadon ko ganahan ko. Ginoo dai bugbeut. Nani ka gwanta. Ay dai puli dari dai. Lingko dari na katubang. Hi sa imong mga viewers nga mga buutan. Sa mga baser po, I love you. Kung sana na-speak sa rati mo. Kaysa sa katanggam, sa stress ko. Sa mga nanamay diha, mga zong Domingo ni zong tanan, sa mga nanamay ni MM. Diya. Kadi pa day guys, kaysa ang sarato, sinanay, wakantos. Pagwantas lang gibati, kay nakabasa man sa kuan kanang nay, Mrs. ni DC Rose Tulip. Mazong hapon nimo diha ma'am, ugasa makaros kalibutan gi butang sa Ginoo. Kanang nay sa imong mga message nga makasakit o kasing-kasing bitaw. Nagpasalamat po ko nimo nga sa inang message ka o ning comments ka gingato nga arang ka sakit kazo nga comments dari sa vlog. Arang i-plus dana kamurangay mo judge guys. Wa man po ko nasuko nga maputoy jang gibati para na magkay jajahay man lagi tao, prinsipyo sa tagong pagkatao. Unsa di guys? Hay sa dayan yan. Hi, kumega. Hay sa dia sa mga gwapa. Hi, sa mga gwapa. Ito ni Ate Amy. Ito ni Ate Amy. Ay, gwapa yung ni Ate Amy. Ay, gwapa yung kuno panamay. Ngas nanay. Gwapa man nanay. Murag dugay-dugay na po ko ay baser banza. Karon ning ligwa na po kalitag. Kanang kuan Domingo ra barenta ron ja balong kapag kani mga nang misis ug mga makat dani og kuan ba kanang nay nanimba ba sila ug unsa ka pa ilang kinabuhi kay wala gyud mi kaybaw. Pero guys kamo kay nakasubaybay man jud mo sa among makinabuhi dari sa kay naman jud naman lagi mi sa kinabuhi sa social media itong tawagan ja. Oh nasakit maganggang no ni na. Hay sa sing mamayan. Mamay kumita. Hay ma. Isa guys kay gi sapo taganggam kay guys ningko dari yan kay ko da kay vlog tang do tang hadyo ng mga kuan guys araman wa ko nasuko sa mga nang bash pero alamon mong paibaon kay sa mga kaning uban guys magpataka lagi ko mis nga wajud kay bagon say kanang tinag kanang uban di magud sila ni wa sila makasubaybay jud sa tibok nahong kuan kanang kinabuhi sa among pamilya kay napay pa to si Cooper. Kaya to? Andrea Cooper ningin si Zanga. Tarang ko nung magsuon ako kuno'y pinakamugira. Kamugira ba? Mugira kuno ko. Sa to, bahin ko ng im ako nung gipanghambog. Gaman na, sige panghambogaran ng gisulti kung sa ziti ng erd. Kay daghan mo pang mga tadyo pagpasimod-simod eh kay kaya nga ito nga nagsimod kayo ka na matagatang simod. Ato bang nagus kamera? Kasi ate Mim din natin i-vlog kaya dagang mahinamazin. Sa mawa na kahibaw kay si Imi kay gina maginidya nga sa ito mangguluwid. Dagdag ko lang ako ng ilong, naglasngag ko ng ilong sa mangguluwid ko no agporma. Tapos naging adlaw, napusay ko minsan pong giiris. Bagit sa paghilabtan si Plorami pag si Undoy. Si unsa tos Undoy? Pag si Undoy ko nung pagmura ko nung pagmig mga gwapa. Agmura ko nung pagmig mga gwapa. Pag si Undoy ko nung banang na banang Plorami, mura ko nung pagpalawang. Mura ko nung pagmilong magpalawang na po. Manay isang comments. Di man sa nangay na mapatulan guys, pero
Kaya wala lagi may laing mahimong content. Salamat lamang po ninyong tanan nga nagmensahe mo sa ang mga vlog ug ingon kay nakahimo jud kog content. Kaya sa panahon karon lisod ka jud mangitag content ug nga vlogger ka. Kay daily vlog, maglisod ka ganang unsay imong i-content kada adlaw. Sada guys, sawa na kahibaw, bisag ina na po kog nahambog ko. Ang injong giingnan og mong guluwid, amo kay bugasa ka graduate sa San Carlos, psychologist pa man. Nara di araray patanaw ninyo, ana mo na ijang. Kasi di pa dyan maklaro, bansa pa dyan ang picturean, mauna si Ja. Okay sa, mauna guys, graduate CMM o San Carlos, nara, ato sa ijong kay aron kay bawa mo. Yung graduate sa San Carlos, mauna CMM nga, ijong giingnan ni DC Tulip, mamunguluwid, mara ni munguluwid nga ning graduate to San Carlos. Mga nang ipasabot kay Basil o mo kay Bawkin sa simim, mga nang ipanghambog, kuwasa nang ipanghambog. Nang aranggi istorya, tinagad lagi pa sa mga comments nga mangutana mo. Mga nang ahang gitubag, nja. Itong naging vlog, ang gikusungutan siguro nila, haningan ko nga, di may kadawat sa isang nanguya vlog eh. So, tinagad manggazid po nga di ta kadawat o agatong anak makabana o bisyoso. Kisa man kuno inahan diha ganahan nga imong anak makabanag nga na. O na mo giminsog kinsa kay naman sinanganging imindari pero wa man mi nagminsog kinsa kay daghan man sila tulo man sila kabuok so wa mi nagminsog kinsa. Basta kay ang istorya nga wa mi niangay kay bisyoso pa jud sa tapuan pa jud. Mao na ipasabot. Dagan naman hinunengon nga. Taran ko nung igsuon ako kuno inalahi. Kanina dari timig. Sabas sa dito vlog tali kay. Kanday guys, magpasalamat din ko sa mga tanang-tanang mga ning comments o mga positive comments nga makadasig po sa ating pag-vlog. Ang salamatan din yung tanan sa mga daghan di man mahinganlan, mas daghan pa man sa nang comments og maot. Pero wa man minasuko guys, ahara man gihimong content ilang makon. Arong agaban pod nga makaibaw unsa ang kanang tinuod nga kanang kahimtang ja. Unsa man kuno piyang ipanghambog. Unsa ang ipanghambog sa kinabuhi nga ako wa mo ko nahambog og ginsa ko ug unsay tinuod sa among kinabuhi maura na wa mi damis bukid damis bukid kita ka bukid mi ja sa ko nang ipanghambog basig na ingon ang hambog kay ingon nga dugay ko sa city kay ganahan na siguro pusuban nga pur kita ka bukid mi taga bukid na lamang gazud mi wa nakasakitan gazud sa ragal katunggingnan nga same kuno murag ilo naglusnag lang mag-ilong unja mura ko nagnog mong guluwid manahangingnan nga agin sa mong guluwid graduate og psychology sa San Carlos Cebu na day mong guluwid nga mong graduate og San Carlos nagipanghambog aran nang gitubag kay sakit pud na nang ingnan ka og mong guluwid sa ilong kuno na di kuno mura kuno sa to. Kung makakita mo sa personal ni may arang nang kahamis o kutis, lazo rani nga mong kutis, kay kami kahamis bukid. Karaza, hamit sila sa kutis. Bitaw guys, ang tinuod bitaw guys, di lang tapod mo buhi o usa ka words nga makapasakit sa daghan sa ating isikataw kay di padlalim. Katoy mo ako'y prino mo storya. Ay, katukunong giyan nga ako na prino mo isura sa imim. Sa tinuod laman sa imi, di magalit dyan na sa mo apil sa vlog. Di magalit na i-vlog. Kaso lang, saan mo dyan daily vlog, di mga dyan kung maagipan, mga dyan nga, na nato ka bandaanin dyan. Anong mingin man mo nga, pero mo istorya nga, di magali halos mo tingog, pangutan. Di magali mo tingog. Huwag di unahan, kaya rang ka mauwawon. Kaya nida ko ilagin niya nga, karon pa sa nakasuway o kanang gawas, nga way kaaban nga, nagbantay, nga wayaya, kay nang suway lagi siya o sa hinda na. Kung sa kinabuhi nga sa Jara, manang nasa sa buhol. Kaduha, nasa buhol, nagdugay sa dari, nasa ituzo. Nasa ituzo, panang managsang project sa isang bahay sa Valencia. May tinagay sa basi, inanan sa pukong nahambog ko. O kung ipanghambog, kaya ako, pobre rakong dako, nga pagkainahan. O kung ipanghambog. Diyan na din ang utana. Kaputoy ng utana sinihagi about nila sa Marjorie. Siguro, sila kasubaybay nga, di ako sa family house. Si Marjorie, nara sila sa Kamalig. Gampa pang Kamalig, guys, malakaw ra po, walking distance ra po daari. Wala po kung makauli dadto kay naman ko dari sa sabay, nastatay lang kay mga tiguwang. Sinanay niya, sa sinanay niya.
kanang disza mosugot ko kanang wa sila uban dari kada gabi kay mga tiguang lagi si tatay mga tiguang na masinanay pudya simba ko lagi wata kay ras panahon ja sila raman dari kay isong laki po di ang padari lagi dali matukan ng pasay kamarig dadto kay dili ko na sa katog dari sa bahay mo dung kami sa dari ni Kamusta po Im rami ate Amy? tasang bayday Ito ng bahay may ka? ja kamera dari lagi mo na nga napakadanapo ko dari sige laman kay sa sunod adlaw makakita ng Marjorie kay arang i-vlog mahuli ko to sa kamalig ja dahil niingan nga lapoy niingan nga kanang ako kuno mura kuno kog nangog sapi kisa may murag di naong nisog sapi diha mura kuno kog nang kwarta kisa may di mo ingan kisa may mo nisog di mo murag nang kwarta diha mabuhi dai mo may kwarta di ba ang kwarta di ka mabuhi kwarta kay wa kay palit og pagkaon ang kanang uban ha Ibiyaan sininit kay tungod. di kibiyaan Ibiyaan daw nimo. panako sila nainingan gibizaan sila sa Marjorie wala habijai ana pinayod nara sila sa ubos tas kamali wala mo ko kakuan to kay busy ko ja kani uban wa man kay bawon sa kay tanan jud nga sa among kinabuhi di man pud namo tanan pwedeng i-public unsa ni mga pangitabo gadzud na pwede pwede naton naay mga butang nga di nato pwedeng i-public nga manang di na jud angay i-vlog ja mo na guys unsaan pagpanghambog na Ito nga ni ako ate Amy. sa kanang wala mo kay bagong sayang kay tang ako mura nagsapi nga nabaon man gadi ko utang pagdila man sa sunod adlaw ug di na mo undang pangbasa kay baw ko na ibasar diha nga nakaila ra pug ko basin ma-vlog ra jud nagansay tinangod tanawara ug unsay ang kahimtang sa imong mga kamot ano na ingani ko kasi sunod adlaw makaibaw ra mo ahang bulgarnis deres kanang vlog na gunsay ahang mga kasakit ug ingnan ko nga marog na kwarta nakaibaw ra ko kinsa ka ako ra bay nagbayad sa imong mga utang mao na nga ahang agahang pangan gigamit sa utang naliman ka halos mapriso na ko sang mga utang wala gali ka maganang na ikaw ning gastos pas kwarta mao na guys nga ug ako hapit ako mapuno pero di jud ko ni mundangan sa pangbas kanang imo kanang niingon og ako murag naog sapi ikaw mas murag naog sapi ka dahil imong utang ako imong gipabayad porque angan gigamit so pasensya jud ta nakablog nga ako nag-mention pero kay baw ka kinsa ka ako na puno na ra bagasog ko hapit na gasog maawa sa gang baso nimo ug di pa jud ka magkaron sa ika pangbas na mention og kinsa pero abangay naman sa susunod adlaw kasi di na ko makagwanta kasi ma-mention na kani iba naman ni kay bagong sa itinod sige lang pangusga pangutana mo ganahan mo hari mo dari sa bahay kaya mo nga atubangon mag-istorya tag heart to heart mo tana gali mo about diha about danang mga butanga kay na mga ning comments diha nga ag sila sa Marjorie gibizaan na wala sila bizai sana pagbidsa ugahan na silang gibizaan sa gagmay pa nga grabe pang ka kuan ka ng aligrahon o magali ning agwanta magali kung arasang Marjorie kutob 12 edad ja karon di naman ko makarasa mo na nga di na isan sa papa mo arasan niya kay nga di na po ko makabantay ni sa pagsud nas vlog kay di naman mapasag ang oras di mawa man na may dahil kang yung gibizaan wa na bizai watanin so guys kay kanang nay mag-vlog ra ko sunod adlaw batos kamali kay dito man ko gapon na naman ko ka-vlog kay gabi na karamang kamali guys walking distance ra pod gikan dari sa among bahay ni tatay pero papilion pag ko asa pag ko mamili ang tatay ug ang kalibin partner ahang tatay ang pilion ug ahang ginikanan kay mo man na issue nga gibizaan tungod kay di ako sa bahay ni tatay daghang danang na Ang atensyon na anak ko, ano nila? daghang nangutana bisag daras among silingan o sila kay roon sa hinungdan ngano kinahanglan pa mag-atensyon nga naana wa nila ang atensyon pila ka tuig mo 9 years ang atensyon na nila tanan sa kanon sa nag-vlog na ko di na pud pwede nga ato nag-atensyon na kay ako ipang bayad sa mga bayaran nga bira bagay ako'y ning gasto ning gamit sa mga bayaran na nahanja
Pato guys, lisod na kanang i-broadcast dani ag kanang tinuod gadzud. May mga silingan dinhi nga kusog mo judge nga gibizaan sila. Ako di ko kamubidya kay kang kasing-kasing maluluyon kog mga bata. Ako pa mubidya ay ako di pa ko maluoy sa mga bata dugay ra sa pag-antos na nila. Pero yanaan pa ko na pasala na kaduto pa simon. Oh my God. So guys, sa tinuod naman jud kay ba man kog unsay kasing-kasing name gisakitan dyan sa mga nang bus niya. Pero di man tani na iangay kay natural naman jud ni nga nagadzi mo bus na mo kay kunuhay mara man kunuhay kuno pud mga artista iba sa mga artista sikat kami pakang dara mi suok mo natural mo dawat mi na guys. Pasalamat po ko sa Kadisi Rose Tulip ug ni sa to sana Andrea Cooper pod kay salamat jud sa inyong mga kanang nay mga message nga na makapasakit sa mga kasing-kasing kay nakahimo mi og content pod nga karong adlaw kay nagisip sa pod ni content. Ja. I love you ninyong duha og sa mga tanang mga binasa mga na kanang mga ning message og mga karang makahupay sa among mga kagao nga karong panahon nga grabe namong gaumi sa kaimtang ni Tiri nga amo laman unta. Mudot unta po mo sa among mga kagao karon. Unsa ba paninong manghilabot naman hinuon. Unsa unsa man ganipi ang makasaypanan sa among mga vlog nga wa mo nakaadzon pasaylo alam pud ko. Pasaylo alam pud mi kay di man pud mi perfect nga di mi perpekto nga tao nga kanang tanan jud namong lihok, tanan namong buhat, tanan namong gipang istorya nga masakto gadzud kay tao ra man mi. Di man pud mi di man mi kuan, di man mi Ginoo nga tanan namong mugas ang baba mo. May istorya, malihot, tanan namong kuan di mi perfect. Aminado binana nga di mi perfecto nga pagkatao. Pasaylo lang pud mi inja. Kanang nay I love you na laman jud ninyong tanan. I love you pud sa mga nagganang nang bus na mo inja. I love you so much sa tanan-tanang mga nang message o mga good message tanan-tanan nga mga malagitong makahupay nga makawa sa problema mga message labi na ni April Wing Omega rang salamata jud kadto nimo gwapa di sa Japan sa tanan-tanan di man mausa-usa sa katong. Sa mo shout out ra ko guys sundadlaw guys ug ana jud laing makontin sa among mga vlog. Mag shout out mi sa mga tanan-tanang mga message. Gusto unta kong mag shout out through live unta pero kaso lang lisod kadtong signal dari masara ka pag signal sa kamalig ja. Dari lagi ko kay sa mo bisa dari sabay kay sinanay lagi ni Hanzo lagi na nga di sa lagi kuno ko pa hawaon dari ja. Aron daghanan ng isyu. Daghan kadtong isyu mga tao, mga kuan sa pag-uli na resbay ja. Ilang matata pagpapiliun kay nanay ningin nga mamili ako ug atensyon galing. Matag man sila ang nila na pero di wa sila kasabot sa akong sitwasyon po. Diyan guys, marato kay taas na. Diyan, salamat din yung tanan jud sa inyong may sawang pagsuporta ug pagtan-aw labi naglaktod og mga panimdum sa ang mga videos sa among mga videos sa Burato Family. Diyan guys, sa pagaling may problema, madulawan ng tani o kanang wala Ginoo nga karong katapusan sweldo pa jud mi ginagmay kay nalagi problema karang nay payments AdSense namin karon sa kuan sa Google o kay bawo pagbot sa Ginoo unsay pagbot na gihatag ba namong ginagmayng sweldo or unsa kay cancel payments man o kay bawo kay wa po ko kuwag unsa pagbot na sino unsa jud makasweldo pa may di ba pero guys adyan kagaw kay makasweldo mi og di magpadadyon gyapon mi sa pag video kada adlaw kay bisag wa mi sweldo pwede namin namang remembrance sa mga daily vlog. Ja, naagihapon mi bisag di mi pasuldahon meaning kuan cancel payment. Tanan man jud kay bawon ko guys tanan kay andaganon nang i-vlog about dana. Ja, kuan guys, naagihapon mi salong gyapon mo kanang Dilang kadari. Ato pud mo pawag pag-asa nga basi ka nang uban naman sa ibang supporter nga dis wa jud mo hawa. Dati mi. Diyan jud kanunay. Tara gyapon mi magpadadon o kanang hatag og mga video nga bisag uban o nalingaw bisag uban napunget na nagyapon mi. Diyan mao to guys. Mazo happy Sunday o God bless you.
Bye-bye. Bye-bye rin. Bye-bye.